Mayong buntag. Iring na puti. Inyo ato? Iring nga puti. Bakit no, dahil? Ano ma? Nabanggaan na mo itong iring na puti. Opo. Ay, dinuog ko. Namay nag-ingon god na. Inyo daw to dire. Ayaw mo pang prank pa. Wala man siya naunsa, ma'am. Wala man siya naunsa. Na dire gidala hatod na mo dire gani kay. Prank pa ba? Dili ma'am oy. Wala man siya naunsa. Asa man? Amo na kuanan didto on agyan. Dali dire ma'am. Na dire ma'am. Patanaw na mo. Na day imong iring dira ma'am. Na day imong iring dira. Basig dire ni imuha. Tanawa ra ma'am. Tanawa ra ma'am kung imuha ni. Tanawa lang ma'am kung imuha ni. Ay, open lang ma'am, pataas. Ay, dili ko lang na. Surprise! Happy birthday! Daan pa ko. Naging surprise yung adlaw. Ay, ma'am! Happy birthday! Tao ba naranasan na ako? Wow! Sabi na ko, ginakumuila. Birthday! Sabi na ko, ginakumuila. Ay, ma'am! Happy birthday, papahasa. Magkaon na. Okay, ray, papa, magyapon kaayo. Oh, gwapa kaayo. Ma'am, 54 ta karon? Oy, mura mag-40. Nakali siya na din, ano sa kinukaan. Ma'am, nakulbaan ka? Actually, dili kay murag nakita ko na ko pero nasa other part of my mind nga murag nakakita na ko ani. Murag ginawish ko na ako nga may Wow! Sana all! Okay, ma'am. Ikaw, ma'am, naka-message sa imong mama? Thank you, anak. Wow. Love you. Tinangga kayo ka sa imong mga anak, ma'am, no? Apila yung mga anak, ma'am? Tatlo. Wow. Okay. Wala, nag-expect ko nga. Taas pangadlaw. Maski flower lang. Wow. Sobra pa sa flower, no? Oy, grabe. Sige, ma'am, mag-blow tag candle. Wow. Yan pa ko nga dili ko maganda. Dagan kay ganda. Wala, di yung kula ko naganda. Nag-charity Oh, dagan kay ganda ko. Thank you, Happy kayo. birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ma'am, make a wish and blow your candle. Thank you. Yay! Happy birthday. Ma'am, Name. Okay. happy birthday. Kami di ay ang Sweet Joy Will of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mi nga kami ang napili sa imong anak nga maghatod og surprise diri sa imuha. Nya mga ayo mig message nimo para sa imong mga anak, ma'am. Apil man siguro iyang mga igsuon. Unsa niya? Siyempre. Ah. Kasi again. Konsabo. Kung sabo sa tulo. Oo. Salamat kayo. Murag naman ako message ganiha nga naingon ko nga kasi tong mga naging mga simana nga nag-uli to ako ang isa ka anak nga lalaki din nag-agi mi sa sa flower shop nga nang nag-unsa na while driving ba. Oo. Ko din gwapo kay to ito nga bulak ko. Wish na ko no makadawat ko nanay. Siya, okay na lang siya. Hindi. Kung halaw ya udto naman. Tapos sige lang napayan to na ako. Pero tapos ako isgulo wa man siguro kay madawat karon. Pero kung kita ka ganyang buntag kay surprise ko sa ko mga igsoon do nga pagumangkon. Nang harana sila niya na po kay flowers dito. So, salamat ko sa Ginoo kay naadyo nag-abot di ay niya. Nag-decide pa ko dili lang ko handa ron nga birthday na ako which is tong mga previous years naghanda jud ko na pagsaluhan sa pamilya mga bisita for ingon ko karon gi-choose na ko nga to give charity sa mga senior citizens Wow. na nagmay lang ko nga ako makayanan tapos
Salamat ko sa akong mga anak, kay mga butan kay sila, gihatag sila sa Ginoo sa ko, miskin wala na ilang daddy. Oh. Kanang palangga ko kay nila. Kana siya ug dili gud sila mga sakit sa ulo nga mga bata. Gikan pa sa mama sa paggamay pa sila hangtod nga nadagko na puro pa sila single karon. Salamat Wow. kay kung palangga ko nila miskin dili sila showing pero kana dahil na adyo'y panahon nga mapakita nga palangga jud kanila. Ay. Salamat ug love kay tamong tanan. Wow. Thank you kayo sa inyong Oo. love sa ako. Ma'am, so karon nga adlaw, wish granted. Yes, sobra-sobra. Wow. Na-happy ka karon, ma'am? Super. Okay. Sige, ma'am, happy birthday. Gupahan ni ma'am oy. Okay, palakpakan nato si ma'am. Naman kaya Ayun, oy, abi man ako. happy birthday. Abi na ko gakuha tong headband. Happy birthday naman, magdugang na sa imong kagwapa. Okay. Thank you so much. Oh, hindi, mag-picture sa ta. Opo. Okay, happy birthday, ma'am. With my dreams beside you, smile after smile,